good morning. Ayan na sila ngayon ang mga alaga namin mga karnero, sheep. So ngayong month na ito, month of October, so schedule na sila nag-aanak. So ayan na sila. So ngayon bali 7 na ang anak. 7. So tatlong white, apat na brown. Ayan. So ayan na sila. Bali 4 na brown and 3 white. Okay. So 6 to 7 months pwede na. So dapat schedule kami mag-ear tag para malaman natin yung sino yung nag-anak. Arang mga masama ko, may 4 ka piso na umong gabi turbo diri. Mga purik ko. Okay. Munang ma-stress ang kuandre kay ang sobra nga pagkaon kung sobra imbis nga ang tilapia maghinay-hinay sila manigpot na. Pagkaon ng pabo. Tawaga sila. Tawaga. Tawaga. Diri lang. Oh. Oh, tama na. Busog na sila. Oh, isa lang, kuha isa lang, tama na. Dala diri. Kaon na pabo. Dako. Oh, sige, pakaon na sila. Oh, na sila kakaon, oh. Ay, dili. Sige, pakaon na sila. Dili na. Kay nagalumlum. Sagdi lang. Sige, tagay sila. Kuruk, tawaga. Sige. Ang 3 ka pabo. Nagtanaw lang. Wala
na. Tapos na. Ang pabo, gigan ang pabo.